Alright, so padaw mi datos bay guys. Kay mangugsok na mi dari sa among ogsok. Labat para sa among labat guys. Magkuan mi dari. Alright, buhi na gateng kuan bago. Wow, di natang bago guys. So pohon mag-ipo-ipo na lang matada na gatang udlot sa bago. And dari mag-usok na mi dari para sa labat guys. Sa manang butangan na nag-usok. Karon so mabuhi pagatong mata ng. Alright, so ipanguan ng Papa Gabriel guys para sa tong usok. Kumbati pader. So ako naman sa'yo ko'y mahims dari guys kamang video makumpader. Hi papi. Kumbati papi ko no. Tungsihan guys, tungsihan. Tungod. Alright guys, maglabat na mi guys sa mong home sweet home. Guys, good morning! So, na guys sa itong area para ka-garden to dari guys. Ka-garden to dari guys. Mama! Mangogsok sa mi guys. Usok para sa atong labat. Sama? Yan na guys, yan na, dapat usok. Namangon ako mag-usok ron. Ha? Betul? So, dada guys, nakaugsok na Miss Papa Gabriel. Yeah. Alright, dada guys. Tanang uskan. Kaya pwede na tabuhian na nagatang ko. So, daw di ay. Di pa sila pwede buhian na rin kanding. Kay gamay ra mag-space. Hatang buhatang dari, mag-garden ta, sud. Kung di masidlag mga kuan ba. Mananap, jagarip, pwede pa matandag rin atang limon seed. O, so mo dyan yung purpose guys. Nga, ilabtun si Jarong ni matandag rin atang tanong. Kaya sayang ka adyo, sige lang matagpangadyo. Minarkot nga limon siton sa mga tigbak ra. Kami dyan pag malabat kaya na pantay privacy ba? Natagi tawag nga privacy. Sa karong panahon na guys, sumalas ang giingan nyo nga gikawat gani gilas tatay nga manok nga nas ilang deo. Sumanay hadlek rong panahon na dapat sud nga maglabat tagbay. Hey na, kawaton na sa gatang buhion. Kumbati pa der. Katang tep-tepag kamot guys, umasak pa na tagkawatan. Kawatag di ilang buhi. Sa junra. Tep-tepag kamot ba putlag koan. Tudlo ha? Magbara. Kuha sa kubara guys. Sayang naman tong manok ni Father gikawat. Baligja pa to, kwartan ha. Guys no. Patagbara. Ogsok mas Father ogsok. So, nedjad sa malabat. Kaya naman tayo mga tanong dari sud, guys, no? Balikag. Katong tulid. Haman. Kare. Kaya kuhaan, guys. Balikag magibutang ni Padir dari. Sap ni Padir ga. Mutang magbalikag. Oh, mati ka na, Padir. Sasakay ka ng lubiha, sud na. Wala na problema daran kuhaan. Nga suyo. Di ama kuno to yung muhundan ni, nay. Asa daig mo hundan ni sundang. Kaya nga sinluan dari. Oh, di ba? I have a saluyot here.
Kumpiyansa di kanay lubi. Alright. So kanay lubi ha guys, di na gadyan na natin malukat kay tiguang naman ang lubi ha. Di na ba sa bagong tinanam, daan na sa dada ni guys, awa pa mi nagbahay. Wala man sa maapil og katumbang udit, kari dia. Wala man sa apil ang udit, naluoy betis udit kay wa pa man sa kabunga tong time ah. Alright. Okay. Na dyan hada ni guna guys, mag-gardening ko dan eh. Hawa diha lagi kinay lubi ra ba? Hadlek kinay lubi dari guys di ah. Ngalaja na ra ba duha ka bulig. Dali pa. Hangin ra ba? Okay na guys. At least. Yan na. Gawas? Murah. Isud. Basta kay sundan ng kuan ya. Atau igawas? Igawas or sudra? Alright, so ibalhin na karing agianan guys. Kaya rong di lapok. Kaya ba lagi na ng iriya nga lapok kay tumaganan og tubig. Mo lapok sa agianan. Huwag tag-init. Hindi na sa mulapok kay mumaman. Pero yung araw tiguan. Oh, sige. Alright, so sagad na gatang limonsito guys. Di ba? Ang baby, pagma ko bi. Kaya hinluan na to. Eh. Gibuan na rin guys, hinlo na. Okay, so at least guys, nahilo-hilo na siya, nahilo-hilo. Nga green-green pa guys, at taraning gunahan siya mga sunod adlaw. Kung di na masig benek, arang mga hapon magunay nga niya basag juta. Wilami, damili. So magsugod nagbuak si papagabril dari guys. Isa mga dyan yung turno ni magbuak kay pang malakasan man yung mong gamitin na ng kuan, kasig. Yes no, gamit man sa kasig na na, inigbuak na ng mga butong. Kaya mga siak na ng agi, amo na ng kuan dari. Uy, ginukun sa mani. Ricardo mani padir. Maka tunog mani. Labog sa lingkaw ito lajuk din niya. Tata. Labog nito lajuk din. Tason. Dapa. Oh. Kalakal ko. Balik doon eh. Halin. Di na mahalin. Alright. So kuanas papagabi guys. Magbuak na sa dares butong. So, darata. Tapit. Grabe din ko. Ba't mas kintin? Nakid na tais. Okay. Sa nga na dahil si Jabok ang ragamay din kahoy na mo padadyon guys no ruli madaot tag sundang nangham raming tatay sundang kay man may ngato ang nakagsuab ta ta na guys. Alright, oh tang okay, so si Akna yun na. Okay. Sorry na guys. Natay lang san dato no. Nailansang? Okay, so tapot na ni karon guys. Okay, na guys. Mata mo bukad sa init. Yes no. Bunlot.
Laylay. Alright, tara guys, nakabuak nagpila ka buok. Lay. Laylay ag itlog. Laylay ag itlog guys sa iring. Kataban? Dabong siguro ni guys. Basta learn. Mamanig na nga happy das pagbagjo. Hindi pang papagabril nang gidungaw na ni sapa. Yung mga butungan. Sayang man po, dinig babaha. Mataban gyapon no. Panghaon, itlabat. Yes no, mapuslan ba? Oh, di ba? Ato na ubos te. To. Natatay. Maigo dani pa dir, pa man ni maigo. Gamay raman. Dugangan pa ni guys, may butong. So uban na laman tanin so magnguha tag butong atong idugang daris. Atong ilabat. Na guys, nang tinutuwad nas pa pagabril. Tesa kayang pagngan dari pa, pagngan. Ah, di na. Ito na guys, tusok na. Nanaon ra si Za. Delikado magmukuan kay makasamad manig kamot. Mga lais ba ni? Mungkin hanglan sa danig. Ngana. Kakbon. Hinay ba pa dir? Kinsang kuan ka. Uy, may nasalaag. Ha? Madli ko. Ito na. Ano guys? Ito'y itsara to. Uy, ginawa ko. Dara. Alright, tara guys. Ano dyan buak. Guwang na. Kana may guwang no. Kana may lami kay guwang siya guys. May panglabat. Alright. Buak-buak. Uy. Hinay. Loh. Siak-siak na guys. Siak-siak. Ta. Lais sa bakado. Nuko. Alright. Okay, then na guys. Gatang guwang. So hara mapakita na sa guys. Ini humandarik pamangak. Kay taas na gatang video. So na guys, ara na ka sa Lindanaw. Ay na ka sa Lindanaw guys. Oh. Aeroplano. Panada helikopter. Maguwang nas kuan sa Lindanaw. Na guys, na helikopter. Asa na ba nimo? Tugpa. Tugpa na dari sa Alicia guys to ah. La view guys ana nilapas na wow orang sa Lindanaw siya guys to ah. Arang kanais kazug langit rong adlaw arang kahinlo kazo guys clear kazug kalangitan wow clear na clear. Whoops, there's father last na lang siguro na. Di pa dapay daghan guys. So magamping nga dyan eh mga bata kay naarbay arang kalais ra ba kaadto ni. Maglansang nas papagabi guys dito to. So dara gusto mo inagunit kay delikado man daring patenged-tenged tanang lubi kay hagtek nagat mga uling baroy. So dara magkebet guys. Oh. Okay. O to na guys, naglansang nas papagabril. Okay, guys, sasapakin na maak sang liig. Alright, to na guys, pukpuk nas papagabril dito. Ang gunitan. Alright, pinukpok kay na. Okay. Nagbagbawog man yatang labat. Nagbagbawog na gamang labat guys. Basta laman di dyan sama. Sidlag mananap. Si. Okay. Lagi. Ang aja dibalhin ni mong kuan. Okay. Alright, then guys.
Okay, mana guys. Ikaduha na ning kuan guys. Butong. Okay. Hinay naman ta kay lais. Okay. Alright. Okay. Oh. Bok kana kumpati bunaw. Oh, dai bunaw. Kumpiyansa diha kay narabay lubi. Nasuda dani mo maajo pa. Nasuda ni mo maajo. Oh, sige, na sakto ra. Sakto ra guys no, kamay tanaw guys. So, ba na may nga libat dari. Sa gamang pananaw na sakto tapiig di ay. Okay, di na guys. Grabe siya mo lusot ta dani mga mananap. Bawang na itang tanam na rin sud. Alright. So, this is the ikatulo. Okay. So, marag mo. Undan na itiwas sa video guys. Kaya lisod na. Ang arsahan na rin. Alright. So, then na guys. Dogangan pa si Zana mo. Mana ko diha? Faktor. Hadlok lagi. Arsay gamay kani us-us. Ana. Alright, so na guys, gatang ika-upat nga labat. So gingan isa naman sa porma guys. Kay kana laman din sa maagian og kuan ba. Tapiig manggunang imong marika ka mo nang tapi pud gatang labat. Sa ano guys mo sadyaw ang pagatang labat. Atong kuan. Oh, adjust. Okay. Balikag man nagatang kuan usok. Okay. Alright. Look. Uy, mabanggiin sa. Alright. So, pakita naman na unsa guys, ug mahuman ta dari glabat. Kay lisod na magkuan na mis ibabaw. A few moments later. So, di na guys, managyo dagdari dapit nga area da. Manajud. Shout out Yaya. Mana, di na guys. Alright, so safety nagatang limonsito dari. So ato na pud mi dito dapit nga area maglabat. Okay, pas alright guys. Grabe naghanay jang isda guys. May isa ka bukdak ke. Hala, tinag-ara na nimo? Grabing hanitian ni Easy mo taga guys. Tambak. Na isa sakto dun ni mo prituhon zi na. Laki na. May makakuhawan. Banan di lainin kanon. Aran daghana madarig sidan sa sapa guys, galing kay pagkugi laman jud umanaan. Hey guys, gatang labat-labat. Labat na jud ni dinay labat-labat. Ibuto na sa nila. Alright. Ilang sang dari guys. Ngani na mga panday. Okay, pasar na. Isa ka pukang ko. Ada pa di ay, abi ko. Mura ri. Ay. Bitin. Allah. Bitin mo bitin. Panakun. Tik na. Okay. Right. Ada pa rin. Ay naron guys, kaya ako na mag-unang. Dari, unang. Meron ko ang hawid, ano eh? Dito, unahan yung doon. Pwede unahan guys. Okay, pasok on right. Panday na karon. Okay, guys. Ni katong
kuan ni hinatan ko. Ya pide. Okay, dapat. Day. Okay, Kado. Alright, so guys, ugma na namo tiwason guys kay manguha pa mi og butong ni Papa Gabriel. Kay hapon na. So tomorrow na namo tiwason guys. Ugma na may diri magtiwas guys kay manguha pa mi butong ni Papa Gabriel. Wa na magamang butong, na magdugang pa po darig usok. Alright, so karong adlaw is mao sa laman ni atong video guys kani isugdan na namo darig labat karong adlaw. Arong mabuhi ring atong tinanong nga limonsito. Ayan. Alright guys. And toy agianan daris gawas. Sige, gara juday. Slide ka. Gara juday arang gara ning kaming tao. Slide ka bi. Nara kada na kay na butong dari ni mga lais na. So magdugang pa mi panguha og butong guys para lari. Kani mininjo guys manguhag butong. So marantang video rong adlaw guys. And see you tomorrow sa mga another vlog. Bye-bye sabi, bye-bye. Bye! Bye guys. Bye guys! Ug maami dari magtiwash. Na bye.